Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanausap kanimo. Isip mga devoto, si Senyor Santo Niño, malipayon usab kita na nagatigom dinhi sa atong basilika aron magpasalamat ug magpasidungog kaniya. Padayon ta sa atong paghalad sa Ginoo sa tag-sa kamapasalamat ug pagampo alang sa atong kaugalingon, pamilya, kahigalaan ug katilingban. Padayon usab kita sa pagampo alang sa atong mga kaigsuonan nga masakiton, alang sa mga namugnaw na sa ilang pagtuo ug alang sa kapahulayang dayon sa tanang mga namatay. Ug nakigiusa padayon ta nakigiusa sa Arkidiocese sa Sugbo sa pagampo alang sa kapahulayang dayon sa atong pinanggang nakanhi Obispo Auxiliar dinhi sa atong Arkidiocese si Bishop Emilio Pataclan. Ug karon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ining santos nga misa. Kami nakasala kanimo ug nakalapas sa imong kaayo, Ginoo, kaluoy kami. Pakita gumaon kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan, Kristo, O Kristo, kaluoy kasing-kasing Ama hindulsulan, ayaw Ginoo isaligway, Ginoo, kaluoy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Ukadait sa iyang mga tao, dili sa yuta, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos na mahal, makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa mahal. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, na nagawag ng tangas na sala sa kalibutan. Kaluy, kaluy kami, ikaw na galing doon sa tuo, sa amahan, dawata ang among pangabulyo.
sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halanda. O Heso Kristo, ubad sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilhunon ta na mga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang atawhanon, ug simbaon na mo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himo nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kainangopsaw sa kabata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganting agisad, alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo, pinagisa mong Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa ikasiyam katuig, sa ikanapulo ka adlaw, sa ikanapulo ka bulan sa paghari ni Sedekias, misulong si Hari Nabucodonosor sa Jerusalem uban sa tanan niyang kasundaluhan ug gilikusan nila kini. Nagbuhat silag mga 30,000 niini. Gilikusan nila ang siyudad hangtod sa ikanapulog usa ka tuig sa paghari ni Sedekias. Sa ikasiyam kaadlaw sa ikaupat nga bulan, grabe na kayo ang gutom sa siyudad ug wala nay makaon ang mga tao. Unya gibuslutan nila ang kuta sa siyudad. Og pagkagabi, miikyas ang hari, uban sa tanang sundalo niya, agi sa pultahan, tunga-tunga sa duha ka kuta, duol sa tanaman sa hari, bisag gilibutan sa mga taga-Babilonya ang siyudad. Didto sila padulong sa Araba. Apan ang hari gihukod sa mga taga-Babilonya, og hiapsan siya, didto sa kapatagan sa Jericho. Ang iyang kasundaluhan nagkatibulaag pagpanagan. Unya hidakpan ng hari ug gidalan nila siya ngadto sa Ribla, diin didto si Nabucodonosor ang hari sa Babylonia ug gisilutan siya ni Nabucodonosor. Gipatay nila ang mga anak ni Sedekias sa atubangan gayud niya, ug gilugit nila ang iyang mata, ug gigapos siyag kadina, ug gibihag ngadto sa Babylonia. Sa ikalimang tuig sa ikapitong adlaw sa bulan, nga mao ang ikanapulog siyam katuig sa paghari ni Nabucodonosor sa Babylonia, si Nebuzaradan, ang kapitan sa mga gwardya sa hari sa Babylonia, miadto sa Jerusalem. Gisunog niya ang templo sa Ginoo, ingon man ang palasyo sa hari, ug ang tanang balay sa Jerusalem. O gilumpag sa mga taga-Babylonia, ngagkuyog ni Nebuzaradan
ang mga kuta nga naglibot sa Jerusalem. Ang mga tao nga nahibilin sa syudad ug ang mga sundalong nga mitipon sa kasundaluhan sa hari sa Babylonia ug ang uban pang mga tao gidala ni Nebuzaradan ngadto sa Babylonia. Apan gibilin ni Nebuzaradan ang mga kabus kaayo aron maoy magatiman sa mga parasan ug aron maoy mag-uma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Sa taplin sa mga suba sa Babylonia, nagalingkod kami ug nagahilak. Sa among paghinumdum sa Siyon, dito sa mga kahoy niadtong yutaan. Gisabong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila, kun galing hikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo naghangyo, nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit, ug ang mamimihag kanamo nag-awhag kanamo nga maglipay. Awiti kami sa mga awit sa Siyon. Dili unta makasulti ang akong dila, kun galing hikalimtan ko ikaw. Unsaon man namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo, diha sa yuta sa mga langyaw. Kung hikalimtan ko ikaw, O Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuo nga kamo. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Mutaput unta ang akong dila sa akong alingagngag, kundili ako mahinumdum kanimo. Kundili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang Ginoo Jesus, awit sa gugmang pagdaray.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo, Maanausap kanimo, hinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus milugsong sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya may usa ka sanlahon nga miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, Sir, kung buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, buot ko, mamaayo ka. Ug diha-diha naayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, Pamati, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa, kundili adto adayon ang pari o pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa kisugo ni Moises aron ang tanan mahibalo nga naayo kana. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Murag lisod masabtan kung katong gipaminaw og tarong ang unang pagbasa o nyaging nanat gisulti sa tigbasa dayon ang pulong sa Ginoo. Unya ang unod sa atong unang pagbasa karon mao ang pagkaguba sa Jerusalem, no? Mao sad ang kanta giganta sa atong salmo nga nagmahitungod sa pagkaguba sa Jerusalem, paglaglag sa Jerusalem. Muhag na mapangutana ang uban kanato, ngano magtugutan sa Ginoo nga ang iyang siyudad mismo mahulog sa mga kaaway. Ngano man kung ang Ginoo maayo, ngano man tugutan man niya kining kadaot nga mahitabo. Mausab ang pangutana sa kadaghan kanato, no? Ilabi na kung makaagitag mga krisis, no? Makaagitag mga kadisdanan nga lisod masabtan. Og tinuod, hangtod karon, lisod sad masabtan. Ilabi na kung kita nagkaguol, no? Sama sa kung mamatyan ta, no? Sa usa ka anak. Dili dayon masabtan sa usa ka inahan. Ngano mawala ang akong anak? Bisan pa nga unsay isulti nga rason. Dili sayon, dili dali masabtan. Dili dali madawat ang rason. Bisan kung sa pagpasabot. Apan usahay, itugutan sa Ginoo nga kita makaagitag mga karisdanan, makaagitag mga karisod. O sa pagtanaw sa pagpamalandong sa atong simbahan, adunay lain-lain sad nga pagpasabot. Kay lagi, dili dayon masabtan ang tanang higayon. Kay mga tao man ta, kay tawhanon man ta, we are limited in our knowledge. Di nato masabtan ang tanan. Apan adunay mahigayon nga sa magdugay ang panahon, masabtan sad nato ang tanan. Usahay makita nato nga ang mga kadisod nga atong nasinati, mga lessons sad ni sa atong kinabuhi. Adunay mahigayon na kinahanglan makainomdom sad ta. Nga dili sa tanang higayon, kita ang bida, kita ang star sa atong kinabuhi. Hindi ka ang Diyos, mao ang magtabang ka nato. Siya man maghatag sa tanang kaayo o kita matabangan taniya kung kita mo sangpit ta kaniya. Panagsahay, masabtan sad nato. Ingon pa ni San Agustin nga, kining kadaot nga atong nasinati karon, kining kawadon nga atong nasinati karon, makapaduol sad ka nato. It predisposes us ngadto sa usa ka kaayo nga labaw pa sa kung unsay atong gipangandoy. Perhaps the loss that we are experiencing, that we have experienced, can lead us to something better, to something good. Ay lagi kang Ginoo, kung ato siyang gitawag, kitahod isip sa kaamahan, nasayod siya kung unsay atong gikinahanglan. O di sa tanang higayon, atong mapasabtan kung unsay atong gikinahanglan.
Kaya binato kung unsay butang nga maayo, makadidi ay makatabang ka nato. Kay bisan pa, daghang mabutang din sa kalibutan nga maayo, dili tanan makaayo ka nato. Panusahay, masabtan sa nato nga kining silot, daw silot, o makalisod nato na sinati, kini tanan pagpaambit sa, or maragi paambit sa Ginoo ka nato, kung unsay pwede mahitabo, kung dili ta mosunod kaniya, kung di ta maminaw sa iyang tingog, sa iyang tawag, alang sa pagbalik kaniya, sa paginulsod kaniya. Dili kinahanglan kanato karon, dili kinahanglan nga mahisama ta sa kung unsay nahitabo sa Jerusalem. That's the good news partly, no? We don't have to be like what happened to Jerusalem in the first reading. Ug unsay tawag sa Dios kanato, hinumdumi siya. Balik ta kaniya. Si Hezekias sa atong unang pagbasa, unsay gibuhat niya sa dihang gipalibutan na sila sa mga taga-Babylonia. Wala tayo nabasa nga siya ni sangpit sa Dios. Siya, nigawas lang siya. Gibiyaan niya ang Jerusalem. O nadakpan sad siya. Unta, we don't have to be like we don't have to fall to what happened to Jerusalem. Dili kinahanglan nga kita silutan o kita makaagig makalisod aron ato rang masabtan nga ang Ginoo kauban nato. Apan usahay mausad ang atong experience. Apan kung mahitabo lagani na kita masilutan ta, daw naglisod ta, hinumdumi unta nga ang Ginoo kuyog gihapon nato. Wala siya namiya gihapon kanato. Ug mao kini ang nakita nato nga kining pangandoy, kining paglaom nga nahitabo, nahimong hingpit sa atong ebanghelyo karon. Nasayod ang sanglahon nga dili siya angayan na muduol sa Ginoo kay lagi sanlahon siya. Makahawa man iyang sakit. Apaningon siya, "Sir, kung buot ka, mamaayo ko. Mahimo kong maayo." Ug ang gibuhat sa atong Ginoo Jesucristo, wala siya nahadlok sa sanlahon. Gihikap niya ang sanlahon. Ug ang nahitabo, ang bali ang nahitabo. Imbes nga ang sakit, muadto sa Ginoo, ang kaayo, nagikan sa Ginoo, niadto sa masakiton, nadto sa sanlahon. Unta, masundon sa nato, kining attitude sa sanlahon. Kung buot ka Ginoo, mamaayo ko. Kung buot ka Ginoo, maluwas ko. Apan kung buot ka Ginoo, matabangan unta ko. Ug tabangan gayud ta sa Ginoo. Kung kita magpatabang kaniya, kung kita mosangpit ta kaniya. Unta sundan sa nato kining pagkamapayobsanon sa sanlahon sa atong ebanghelyo. Aron makita sa nato diha sa atong pagpaubos sa atubangan sa Dios, dili kita ang star sa atong kinabuhi. Kay kung kita mga Kristiyanos man, nagpadayag nga kita mga Kristiyanos, si Kristo ang sundon, dili ang kaugalingon. Unta, musangpit ta sa atong Ginoo. Musangpit ta sa Dios, papaduol ta kaniya. Bisan pagwara-wara ta, maghilak ta. Unta, sundon nato ang sanlahon. Diya sa atong pagpaubos, sa atong pagpaila ngadto sa Ginoo, atubangan sa Dios na dili ta angayan nga moduol kaniya. Apan kung buot siya, maayo sadta. Let us have that attitude of that leper. If you wish, Lord, kung kini mo pagbuot, kung kini makatabang ka nako, kung kini makaayo ka nako, maayo ko. Kini pangayo natong grasya, kini pangayo nato nga tabang gikan sa Dios. Inubaran sa atong tagsa-tagsa kang pagampo ining santos nga misa. Ug panalanginan ta kita sa Dios ug iyang kaluy-an karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Manindugton. Sama sa sanlahon sa ebanghelyo nga misinggit aron ayuhon, kita karon madangop sa atong langitong Amahan, masaligon nga dunggon gayud niya ang atong mapagampo. Kung mutuaw kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan, dili gayud unta mapakyas diha sa iyang katungdanan,
sa pagdawat sa mga gibaliwala, ug sila nga gihinginlan sa katilingban. Magampo kita. Ginoo, kaloy kami. Nga ang Ginoo mugiya kanila, nga nalambigit sa medikal nga panuki-duki, diha sa pagkaplag ug mga tambal, alang sa walay kaayuhang mga sakit. Magampo kita. Ginoo, kaloy kami. Nga ang atong katilingban, may gugmaong mukabot sa mga taong gisalikway sa katilingban. Magampo kita. Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga masakiton, ang mga hinikawan, ug ang mga nag-inusara, makakitag suporta gikan sa ilang mga Kristohanong kaigsuonan. Magampo kita. Ginoo, kaloy kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita. Ginoo, kaloy kami. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkareliyoso ug pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita. Ginoo, kaloy kami. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa kadungganan. Magampo kita. Ginoo, kaloy kami. Alang sa mga katuyuan sa atong Santo Papa karong bulana, nga ang sports mamahimong paagi alang sa panagdait, panagtagbo ug dialogo, taliwala sa mga kultura ug mga nasod, ug nga magpasiugda unta kini sa mga mithi sama sa respeto, panaghiusa ug personal nga kalambuan. Magampo kita. Ginoo, kaloy kami. Nga sila nga nangamatay diha kang Kristo, dawaton ngadto sa gingharian sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, kaloy kami. Diyos sa mga mahan, ang pag-alim ug ang kalinaw mo'y imo mga gasa nga nagdasig kanamo sa pagampo. Itugot ang among magipangayo diha sa pagtuo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ginyong sakrifisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton natin sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamut, alam sa bagay paghimaya sa iyang galan, alam mo sa mga kapaslanas, tibuok ngayang santos nga simbahan. O Dios sa mga mahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himo ang akining sakrifisyo, din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli ka namo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pamunong ibayawan sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayon matalo. Santos nga mahan, Dios nga tunhayog makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among makasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadios, apan karon nakita siya nga nagpakatawo sama gayud kanamo. Si Kristo maong imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa paganhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay, diha sa ang pagsangyaw sa pag-ingon.
Santos, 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 Ginoon sa kalahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, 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 Husana sa kahinasan. Daygon ang naalahi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Husana, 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 Husana sa kahitasan. Santos kay Dikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos tining magasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron na masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangaw, si Kristo mabalikan Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak, si Obispo Emilio, nga imong gitawag nganha kanimo gikan niining kinabuhiya. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhawon ta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daykon, ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Itudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios o gatong amahan, ug busa mga haskita sa pag-ingon. Amahan na mo na sa mga langit, pagday ko ng imong alan, muabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pabot, dinhi sa yatang mayon sa langit, ang alanhon na mo sa matagalaw, ihatag ka na mo arungan lawa, upasaylo kami sa among mga sala, mayon nga na mapasaylo kami sa mga salakan na mo, o di mo kami tugyan sa panulay, inunualawas sa kami sa dawitan. Manghayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kayo managing harian, ang namugang himaya, hangtod sa kahapturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Pugsibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Maanak sa kanimo, Ipakita ta ang paginigsunay. Cordero sa Diyos, nangangawakan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, nangangawakan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ka ngay makalawat kanimo, haban ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita.
O Diyos, sa mga mahal, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbawa nga among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Virhen, mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuwigon kaala mo grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiring banong pangalia, ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami udsud nga, kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudlui kami pinaagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlawa sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan. Inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isigkataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudlui kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami diliunta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw o gilauman. Santo Niño, tabangi. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasuko. Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mobiya kanamo, ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon, ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita.
O Senyor, Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo og makadawat kamo, pangita og makakaplag kamo, pagtuktok og ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang ginumanaka ninyo, maanasap kanimo. iduko ang inyong maulog atong pangayon ang panalangin sa Diyos. Si Senyor Santo Niño, manalipod untag manalangin sa atong nasod, uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiyaw ta siya sa atong mga pangulo, sa dalan sa kaangayan. Amen. Dalanginan ng taniya ang atong simbahan, ug ang katuyuan nini. Amen. Dasigon ng taniya ang atong mga batanon, ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Ug puso ng takitaniya sa usag-usa, inubanan sa iyang gugma. Amen. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Dakat kamo nga malinawon ug bansay ang inyong pagtuo, hinumduming ang maayong Kristiyano, makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!